Pamilya sa motorcycle rider nga naligsan patay sa fire truck nga miresponde sa sunog sa Paknaan, Mandaue City niadtung Domingo sa gabii, desididong mupasaka gayud og kaso batok sa fire truck driver. Ani ang report. Kasamtangan karong gihaya sa kapilya sa Birhen sa Lourdes sa sitio Sunsunlot, Barangay Kalawisan, Lapu-Lapu City, ang patayng lawa sa 23 anyos nga motorcycle rider nga si Juan Paulo Mindo. Gikatakda na unta siyang manrabaho sa usa ka restaurant sa nasod sa Mongolia sunod tuig. Diin nanrabaho sab ang iyang inahan apan di na kini mahatagan og katumanan nunot sa iyang pagtaliwan. Matod sa iyang inahan, nakakita siya sa kuha sa dashcam footage sa naitabong aksidente. Busa buot niyang mahatagan og hustisya ang kamatayon sa iyang anak. Dili ko mo agree ma'am nga ako lang anak ang naisala. Both sides naisala pero ang main point nako is nakapatay siyang tawo. Mo na akong point. Dili man ay kung ina ma-thank you ra day akong anak. Bisan pa sa iyang pag-drive nahimkuan man siya reckless. Mo na result karon. As a fire truck driver, moingon siya to save life. Unsa pag-save sa life, kapatay naman siya. Wa malikay sa inahan nga magduda nga may gidapigan ang investigasyon sa Mandaue City Traffic Enforcement Unit. Pero na-feel na ako dito nga murag isa ko siya bias siya, pero na-feel na ako nga murag i-discourage ko nila pag-file sa kaso about kani akong anak. Pero ako ma'am, gusto jud ko hustisya. Kaya di man kabayarag kwarta ang kinabuhi sa tao. Di naman mabalik akong anak bisag unsaon pa. Nasagmuy usab ang pamilya sa biktima nga wa man lang mipakita og simpatiya bisan man lang ang mga kaubanan niini sa Bureau of Fire Protection. I'm so disappointed pud sa ilaha knowing nga nakakuha sila life. They never really gave a thought nga mag-send man lang og flowers to have a representative to say sorry because regardless if kinsa mang sala, a life is a life. Dili na siya butang nga mapalit lang. Samtang gitataw sa igsuon sa biktima nga dili hubog ang iyang igsuon dihang nahitabo ang aksidente kay gikan kini sa ilang balay sa Lapu-Lapu City niadtong higayuna ug padung unta sa balay sa iyang uyab sa Cebu City. So wala jud ko nakita niya nga nag-inom siya and ako pong pagstorya niya kay di ko kaingon nga nakainom siya kay tarong man jud siya makigsuya kay ilam ko sa kong manghod. Samtang gipahibaw ni Police Lieutenant Colonel Mercy Villaro, spokesperson sa Mandaue City Police Office, nga gibuhian na kaganihang buntag ang fire truck driver human milapas na ang reglementary period. Apan gitataw ni Villaro nga andam gihapon ang Mandaue City Police nga muabag sa pamilya kun mupasaka gayud kini og kaso. Documentation is ready na sad pod. We have all the document evidence na may attach nato. So ang atuan ang gipaabot is ang family na mo ato sa ato ang station, sa ato ang office, sa Traffic Enforcement Unit, if mo file na gyud og formal charge, regular filing ang ta. Gitataw usab sa Mandaue City Police nga patas ang ilang gihimong investigasyon. Wala tay gi-discourage nga mo file ba sila or dili ana because in the PNP ang amo lang is to produce the evidence and mo cater sa ato ang mga biktima in the filing of case, and it's up to the court na for the decision sa kaso. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.